adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 7 versikulo 31 ngadto sa 37. Unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ug sa yuta sa Decapolis balik sa lanaw sa Galilea. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Jesus sa mga tawo ug kulkog niya ang dalunggan sa tao pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya nanutho siya og iyang gihikap ang dila sa tao ug miangad si Jesus sa langit nang hupaw ug miingon sa tao, Ephata nga sa ato pa, maabli ka. Diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti ug gipahimangnuan ni Jesus silang tanan na dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Panhilabihan hinuon nilang panugilon niini og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang amang nga makasulti. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.